karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Boy, ikaw nasudlan na sa nagbako ka ng imong utok, ha? Ganong kadahan, magyud kay ko ni mong salbahisa ka. Usa? Unsa to? Usa to nakidlap? May tao. Hoy! Kinsa ka na ni Eda mo? Ha? Hoy! Kinahanglang masusi ni. Mariki ka sa katunggan. Hoy! Hoy, iyan! Iyan na lang nagsasiha! Kay hubog ka niya! Ngit-ngit ka na napita, hoy! Hoy! Iyan! Alex, ma'am? Asa mo itong Binoy! si Rian? Binoy, pagdali! Sunda si Iyan! Marag doon na ito nga naniid na mo din, he! Usa? Si Rian? Ayaw pa po pa sa mga ako ko sa mama? Kasi may armas na. Flash man gito sa kamera ang among nakitang mikidlap kanina. Hoy! Kung kinsa ka man, pakita na ko. Ayaw pagtago-tago na sikit-kit. Pakita! Busing, kis namang nag-ilan taon ni mo diha sa katunggan, oy. Kung ngit-ngit naman din, oy. May naniid na mo ni Alex sa Binoy. Ha? May kalit nga mikidlap gikan din eh. Paktay, unsa mo ka tumikidlap, Busing? Mura siya gikan sa flash sa kamera, Binoy. Ha? Uy, kung mauna, doon na lang tao nga ni sa isla, Busing. Hoy! Nakoy armas, ha? Gisok-sok, ha? Gawas des ngit-ngit, surrender na lang. Uy, Huwag may mitabag. basig, hunahuna lang to ninyo nga doon ay may flash, gikan ni dapita, Busing, oy. May mikidlap lagi gikan din eh. Agoy, malaing tao kitingali nga na habilin din, Busing. Dali na, mamalik na sa bahay. Uwasan man sa tas to kahubogan ni, oy. Namayo pa, Busing, kay Busing kung mamising si Mama Liksa. Ano mamising mo siya? Wata kahiba, basin og may ukoy na sab nga niya sila nga naibog ni Mama Liksa. Na, dugo ko ra ba kayo na siya? Dali na, mamalik na sa bahay. James, gusto na. Kinahanglan makapauli na ako sa bahay. Bili mahimo nga magduda na ako sa Tito Ed. Maya, huwag ka gihidlaw sa na ko na. Ano? Sige, okay. Si Binoy na lang akong ipiton sa mga impormasyon nga gusto na ako mahibawan. Gusto ka? Si Binoy ang gikumpisalan ni Ian. Siyang tinuod na gibati-alan kang Alexa. Bantay lang kini mga tawhanan na. Okay, sige. Pag-amping ha. Ampingin na tong baby. Bahala naglain lang una ang iyang amahan. Basta nga atong plano, na magdato ta. Yes, James. Magdato ta, James. Mama Liksa? Ma? Alexa! Hain mo ka! Alexa! Ala? Kasaba ba ninyo? Oy. Sorry. Kusog na ba di kayong among tingog? Kusog ra kayo. Nga bang isog man kay mo, oy? Unsa man, Binoy? Nahibaw-an na ninyo kung unsa tong mikidlap sa katunggan? May tao dito, ma'am. Matawad ako. Nagpag-ausap bayhan na Binoy ha. Ma'am, ayaw na lang ginugawas, ha? Aron di mo ba magkagubot? Ug nganong mo gawas masab kuno ko? Kay niya naman sa suod si Busing.
Ano na lang mong duha sa suit sabay? Aron ba way problema? O sige, tatuog na Pinoy. Kay, musayo ta og lakaw ugma. O samanta mamaliksa. Atong susihon kung wabay laing tao nga ni anin ing isla, gawas na to. Unsa? O niya, wa matay pistola, ma'am. Oh, ganam di kung natay pistola. Watay kasukol kung daw tang tao ang naniid ninyo, ma'am. Ay, di lang tamo kumpiyansa, ma'am. Ha? Wata kay baw kung doon na mga tulisan nga may dunggo din eh. Dindot na ba yung tanawon ning dapita sa layo, ma'am? Gusto ka? Di lang kita mo kumpiyansa, ma'am, ha? Sige, magdatag bunal ugma. Binoy! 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 Hain man ni si Binoy. Wa man din Wa masab sa iyang higdaanan. Wa sab sa iyan sa palibot. Silang duha ang wa? Hain man din ni mga tawhana. Dinhig itong dapita gikan ang mikidlap gabi. Sure ka, busing? Sigurado ko. Oh, busing, tanawang bas? May putos sa biskwit. O, tanawa. Why suot ka mga botilya sa tubig? Buti pasabot ka dunay na ni Edin dapita. Busing, napag-iupo sa sigarilyo. Kung mo na, husto gina nga mo katahap nga dunay na niid na mo gabi. Ang pangutan na, busing, kung unsa may kidlap, may mo nakita gabi, Naiupat ka upos sa sigarilyo. Buti pasabot, busing. Nga tao-taod yun din ang tao nga nagpundo din hindapita. Di na mahimo. Dali, Pinoy. Sunod ako. Oy. Usa man lang yung maghihulbot, oy. Armas? Doon na kay pistola, busing iyan. Oh, dali na. Agoy, maglain ra ba gyud akong kabuhi kon makakita kong pusil na ambot na lang gyud. Kinahanglang masakpan na to kung kinsa man ang naniid na mo din. Kamingaw sa minikita ng duhang mga on Tito Ed, uy. Kano sa marito sila mamauli din si Ian? Basir ugma. Niya na sila. Kay daghang pa sila buhaton para sa Isla Verde. Tito, may mo bag ako na lang mag-uban-uban ni Ian? Kanang imong asawa, anhin na lang na uban ni mo. Nagkinahanglan bi akag makaatiman ni mo kanunay, Tito. Lira, nganong dili mo ka makalitok sa nga ni Alexa? Ha? Kay may kalagot ka ba sa akong asawa? Okay. Dili na lang ko mamakak ni mo, Tito. Pero ang tinuod, dili ko ganahan ni Alexa. O nganong dili mo kaganahan sa akong asawa? Tungod kay igat siya. Oh, unsa may imong basihan nga ingon ana ang kinaiyan ni Alexa? Maila mang good. Maila nga ganahan kaayo siya ni Ian. Mao ba? Kana ganing naa sila sa opisina, magsige mo ganin siya sudsud sa opisina ni Ian. Unsa may problema kung magsige og sud sa Alexa sa opisinang iyan? O wata kay ba kung sa iyang buhato ni Ian? Isultin lang ang tanan nimong mga pagduda sa akong asawa, Lira. Tito, kay aton man gud na si Alexa. Dili ko ganahan siyang linihukan ko na sa palibot si Ian. Mausa ba niyang linaktan? Unsa? Mukalit na siya ikit kung naa si Ian. Basta. Lahi gid iyang linihukan ko na si Ian sa iyang dool. Mao nga, mas maayo tingali nga lagyoon na nimo silang duha, Tito. Dili ko makahimo, ana. O gano dili makamakahimo? Tito, amahan ka. Bana ka ni Alexa. Ikaw ang tag-iya sa kompanya. Mahimo gid mo ang tanang gusto nimo buhaton, Tito. Pero dili ko makasupak ni Ian sa gusto niyang mahitabo na binabahayan sa trabaho. Ha? Si Ian ang magbuot
nga himuon niyang personal assistant si Alexa. O kay active naman siya sa iyang trabaho, kinahanglang suportahan ako siya. Pero unsaon naman lang kung matintal si Alexa ni Ian tito? Dakong iskandalo ang mahitabo sumaabot. Kung matintal si Ian sa imong asawa. Oh, ay. Tito, nakabati ka ba sa kong gisulti? Dili imposible nga matintal ni Alexa si Ian, tito. Busa, ipalayo ng imong asawa sa imong anak. Pagdali, Binoy! Nagsunod lagi ko ni mo, bossing. Dalawa! Tao, misakay sa palbot. Hoy! Hoy! Balik ko rin! Hoy! Bossing, may naniig din ninyo ni Mama Alexa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!